Our God is great, and He is greatly to be praised. His love is higher than the heavens, and His faithfulness reaches to the sky. Let us all praise and declare the greatness of the Lord today. Come on! Saving
through the love of God. Shall it be trouble, danger, persecution, famine, diseases, death? No one and absolutely nothing in this creation can ever separate us from the love of God revealed in Christ Jesus. Your love is beautiful. Come on, say. Your love is beautiful. It's the reason why I stay. All around the world, let the praise begin. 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 Hey, hey, hey. How about we give God a mighty clap offering of praise? Oh Father, you're all deserving, Father, of all the glory and all the honor and all the adoration and praise, oh God. Be magnified in the praises of your people tonight, oh God. We seek for more of you. We seek for your presence, oh God. When I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you.
Father in heaven, this is the desire of our hearts, O God, that your children, your people, will gather together in one accord and worship you with everything that we have and with all that we've got, to worship you in spirit and in truth. May your name be glorified, and may each one of us, Father, aim to glorify you all the days of our lives. In Jesus' name we pray. Amen. Ang pulong sa Diyos sa Jeremias 33:3 nagingon, tawgon mo ako mutubag kanimo, magapakita kanimo og dagkong mga butang, ug malisod nga wala pa nimo mahibaloy. Among langiton nga amahan, among Dios nga makagagahon, nagapasalamat kami kanimo nga kami imong mga kanakan makadul kanimo, makadala ni ani nagkalain-lain nga mga hangyo. Labi na gyud Ginoong Diyos aning sitwasyon namo ni aning COVID pandemic. Among pag-ampo ang imuhag yun nga talagsaon kaalam ka namang tanan, imong pagpanalipod, kanamong tanan uban among mga pamilya, among mga kahigalaan, among mga kaparintihan, o sa tanan ni mga kanakan diri sa Golden City Alliance Fellowship, apil ang mga Luther churches, outreaches, o tanan mga kanakan nimo sa kasimbahanan sa Christian Missionary Alliance Churches of the Philippines. Among langiton nga amahan, naghangyo kami kanimo, ngay padala nimo ang imo mga ministering angels, guardian angels, warring angels, pagtabang kanamo. Amo pagampo nga ikaw maghatag og talagsaon nga kaalam, proteksyon sa among presidente, President Rodrigo Roa Duterte, among Mayor Oscar Moreno, og tanan nga mga government officials diri sa Pilipinas. Among pagampo sa tanan namo nga mga health workers, mga doctors, mga nurses, mga medical staff sa tibuok Pilipinas. O dili lamang sa Pilipinas kundi sa tibuok nga kalibutan nga sila may sugon gyud nga atiman sa mga masakiton. Among pagampo nga ang imong proteksyon mana kanila kanunay uban among mga policemen, among mga military people nga may naga-maintain peace and order sa tibok namo kanasod ug bisan pa wala lang minagampo para sa Pilipinas, bisan pa sa tanan sa tibok kalibutan nga mga health workers o mga policemen o mga military people. Ginoong Diyos, naghangyo kami kanimo nga ikaw magtagbo sa mga gikinahanglan sa imong mga katawhan, particularly Ginoong Diyos diri sa Pilipinas, ikaw nakakita sa mga sitwasyon na undang ang mga nagkalain-lain nga mga negosyo, nagkalain-lain nga mga trabaho, o Ginoong Diyos tabangi gyud imong mga katawhan diri sa Pilipinas. Ug dili lang kani problema sa Pilipinas bisan pa sa nagkalain-lain nga mga lugar sa tibuok kalibutan. Amo pagampo nga ikaw gyud may magtagbo aning mga pagpanginahanglan sa kalain-lain nga mga katawhan.
Ginoong Dios, akong pag-ampo kanamong tanan nga among mga katawhan, mga kaanakan diri sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan nga moapil, mo participar gyud kami sa pag-ampo sulbad ni aning dako nga problema karon sa tibuok kalibutan. Aghangyo kami kanimo Ginoong Dios. Ikaw man nagdeklarar sa mong pulong, ikaw among Dios. You perform wonders that cannot be fathomed, mga milagro nga dili maihap. Iapil ka ni Ginoong Dios sa imong mga katingalahan, mga buhat nga di namo matugkad, mga milagro nga di namo maihap, nga Ginoong Dios, mahunong na gyud kaning COVID-19 pandemic. Unya Ginoong Dios, may resulta kani gyud sa great world spiritual awakening, great world spiritual revival na pinaagi ni ang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Muduol kanimo Ginoong Sus, among Ginoo, among manluwas, tinuod nga Dios, tinuod ug buhi nga Dios nga mao ra gyud makatabang, makahatag og kaayuhan, deliverance, freedom, kaluwasan sa mga kalag. Ikaw ra gyud mo makahatag naning gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ginoong Diyos sa mong pag-ampo nga ikaw magpanlihok sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Dili lamang diri sa mga katawan sa Pilipinas, kundi sa tibuok yang kalibutan. Nga resulta kani ginatos mga linibo, mga minilyon, isan pa bilyon nga mga katawhan nga mudul kanimo, muto kanimo Ginoong Dios. Ikaw ang tinuod ug buhi nga Dios, amay naghimo na aning langit ug yuta. Amo kaning gitugyan kaning problema nganha kanimo. Tabuni kami sa kanunay sa imong halangdon balaan nga presensya, kami nga tanan mga katawhan, tabuni kami sa imong hamili nga dugo. Sa imong ngalan, Ginoong Kristo, nagampo kami na pasalamat. Amen. We are the church who love God and disciple people. We praise God for technology that we can still worship Him in spirit and in truth. So naipipila ka announcement nga akong ipaabot ka natong tanan. Una, we are posting messages according to the same time of our church gatherings in our official page. If hinay inyo ang internet sa inyong tagsa-tagsa kabalay, please don't hesitate to message us. If naamoy kaugalingon nga USB, we can give a copy sa ato ang preaching. If you are new to GCAF, we welcome you. We encourage to fill out our online connection card. Just type bit.ly. So, inyo lang i-capital letter ang GCAF OCC. So, amuan ni siyang gibuhat para mas easier ang pag-follow up kanatong tanan. We will still have our Unite gathering this Thursday, 6:30 to 7:30 p.m. So, despite sa ato ang natagamtaman nga situation karon tungod sa NCOV, so, ato ang i-minimize ato ang crowd exposure. So, we will be having a premiere, a video which contains our 4th episode of our series on relationships. Unite Gathering is a weekly gathering of the youth and single adults hosted by Inside Out GCAF. And lastly, please like and follow to stay updated with church announcement, makakuha mong encouragement, and also we can pray all together for different concerns. We will be posting prayer concerns each day so we can all together pray and seek God. Mayong buntag kanatong tanan sa mga kaigsuonan nako nga gasimba sa alas 7 nga panimbahon ug sa alas 3:30 usab nga mga kaigsuonan. Maayong hapon kaninyo diha. Salamat sa Ginoo sa panahon nga kita makatapok sa pagsimba
bisan naa kita diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay. Akong pagampo nga dili kayo ta magsobraan ka relax nga basin hinuon makatulog na hinuon ka samtang naminaw ka sa pulong sa Dios karong panahona. Kung naa kay Biblia diha palihog ablihi ang imuhang Biblia sa Mateo kapitulo 15. Mateo kapitulo 15. Magsugod kita sa 21 hantod sa 28. Gapadayon kita no sa pagtuon nato sa pulong sa Dios diha sa Mateo, sa libro ni Mateo. Ako ang giuluhan kining ato ang pagsimba karong adlaw nga usa ka importante nga karakter sa usa ka tawo nga naa sa gingharian sa Dios. Magastorya kita karon kabuntagon kabahin sa pagtuo ug paunsa pud kita mulantaw sa mga tawo regardless sa ilahang kahimtang sa kinabuhi, sa ilahang pagtuo nga naa diha sa Dios. Samtang kamo gapakli karon sa inyuhang Biblia, gusto ta mo nga ingnon nga sa panahon karon nga galisod ang atoang sitwasyon tungod sa COVID nga virus, ang inyuhang mga leaders dinhi sa GCAF ug bisan kauban sa atoang mga prayer warriors nagaampo kaninyo sa kadtong mga kaigsuonan nga naa sa balay. Kami nagampo kaninyo karong panahona. Kabalo ko nga gaampo usab kamo sa ako ang mga kaigsuonan nga bisan sa ingon ani nga sitwasyon nagaadto gihapon sa inyuhang tagsa-tagsa ka trabahoan kung asa man kana kabalumi nga naa sa inyuha diha nagaadto gihapon sa inyuhang trabahoan. Nagaampo mi kaninyo, be encouraged with that. Nagaampo mi kaninyo ug sa kadtong ato ang mga kaigsuonan nga gitawag natog mga frontliners nga naa sa atubangan katong naa sa medical nga field, mga medical practitioners, mga doctors, mga nurses, ug uban pa nato nga mga staff sa hospital. Kami nagaampo kaninyo ug ang amoang pagampo gayud kay kita makalahutay niining panahona diha sa puno gihapon sa pagsalig sa ato ang Dios. Pariho kanako daghan pud kanato nga naminaw karong adlaw na stuck sa ato ang tagsa-tagsa ka panimalay. Ako mismo na stuck sa panimalay, kauban usab sa ako ang pamilya, usa kini kahigayon nga nakita nako nga maayo kay ako nakaspend ko og taas-taas nga panahon ilabi na gayud sa kinamaguangan nako nga anak kay tungod ga eskwela namang gud siya daghang panahon nga dili kami nga magkauban sa amo ang tagsa-tagsa ka diha sa panimalay. Apan karon daghan mi og panahon nga dula o uban pa nga mga buluhaton o pareho sa inyuhan nahimo usab nga produktibo ang ako ang panahon dito sa balay. Daghan kog nakatunan. Usa sa ako ang nakatunan kay for the first time naka-painting ko, gigamit nako ang watercolor sa ako ang anak. Sada man di ay mag-painting, pwede po na ninyo buhaton samtang wala mo'y ginabuhat sa balay. Naapay isa kaduha nga butang nga ako ang nakatunan. Nagkat-on ko og unsaon ng trabaho sa parlor ba. Kanang mag-color sa buhok sa akong asawa. Lingaw man di ay na siya no, basin og mag-usob nako og trabaho igkahuman karon og mo apply nako sa ilahang ron-ron nga salon. Pero nagkat-on ko og color sa ako ang sa buhok sa akong asawa nga bisan hantod karon ang chemical kay naa gihapon sa ako ang ilong. Dili ni siya COVID kung manghatsing unya ko unya. Chemical ni sa buhok sa ako ang asawa. But while it nagsugod pa lang kadtong pagka-priso nato sa ato ang panimalay, lingaw kaayo siya kay daghan mig nabuhat sa ako ang mga anak. Pero as samtang kini nagapadayon, murag usa gayud nga pirming reklamo sa ako ang duha ka anak kay Papa, hilabihan man ka boring ang ato ang sitwasyon karon.
Unya, pirmi ko magsigig kadungog niining mga pangutanaha, Papa, pwede ba ko mulaag? Papa, pwede ta mo adto sa SM? Gimingaw ko sa akong mga classmate, pwede ko mo bisita sa ilaha para mag-play date? O pinakahadlok na mo nga pangutana sa ako ang asawa kay ang pangutana, Papa, pwede mo tanaw mi og TV? And most of the time, pirminti gayod ang tubag yun na mo sa ako ang misis usahay, dili pod na mo matuman. Pero pirminti kay kining pinaka, para siguro sa ilaha, pinaka-boring na nga pulong sa tibuok kalibutan, ang pulong nga dili pwede. And makita nimo sa ilahang naong nga grabe gayud sila ka frustrated. They are so frustrated with what is going on, kay grabe ka way lami ang ginabuhat sa balay, sige lag lingkod, sige lag unot-unot, to a point that you would see the frustration in their faces. No? Moabot na sa ilahang nawong, o kay tungod murag ilahang gibati ba nga, ginapugos sila og buhat, og usa ka butang nga dili sila gusto, kay ang ilahang gusto mulaag og mulakaw. Karon niining mga panahona, nakahinumdum ko actually sa ako ang inahan. And dapat magbantay-bantay ko kay basin og naminaw siya karong panahona. But there was a time sa gamay pa ko nga ang tanan nga mga bata didto sa amo ang simbahan nga gamay, gasulob sila, mga cool kids ditong dapita. Ang sinuluban nila kay kining mga patsada kayo nga t-shirt nga naay drawing og usa ka robot, transformer, Bultis 5, Voltron, ug uban pa nga, tsada kayo nga robot. Apan ako ang mahinumduman kay kadtong kanang hayag kaayo nga yelo, nga silky nga polo shirt, kanang sinaw-sinaw nga polo, nga maugyoy ginapa suloob sa ako ang mama kanako pirminti. Dili gyud ko ganahan, apan iya man ang ganahan, pildi man ko niya, so gasulob ko og kanang yelo nga landag kayo, no, kanang bright kayo nga yelo padulong sa simbahan, samtang ang mga kauban ako kay patsada kayo ang ilahang t-shirt. And I get frustrated as well by my mother. I think it was the same feeling gi-experience ako ang mga kids during this time. But then karong panahon na I realized nga naadi ay toy intention ang ako ang inahan nga nung gusto to niya. She wanted me to be presentable in church as we worship the Lord. Maayo pud kay nakapulo. Pero that was not my desire. Dili man ko gusto kay ang ako ang gusto kay kadto mang robot nga t-shirt. But yeah, many times there are things in our Christian life, mga butang sa Kristohanon natong kinabuhi, nga gusto sa Dios nga aduna kitay certain kind of spiritual disposition. In other words, gusto sa Dios nga sa ingon-ani nga sitwasyon nga isip ikaw usa ka Kristohanon, ingon-ani ang imuhang disposisyon, ingon-ani ang imuhang karakter, ang imuhang linihukan, ug ingon-ani ang imuhang tinubagan. Apan naapoy panahon sa ato ang kinabuhi nga gitawag kini ni Pablo nga naay gubat sa ato ang kasing-kasing tungod kay naamantay unod nun nga gusto. Daghang mga sitwasyon sa ato ang kinabuhi nga ato kining gina-eksperyensya. Sa panahon nga ang Dios magtawag kanato nga mo-obey sa ato ang parents ug mo respeto sa ato ang parents, usahay naay gagubot sa ato ang kasing-kasing nga gusto ta mobuhat og something that is opposite to that. Sa panahon nga gitawag kita sa Dios nga ibutang sa ato ang hunahuna nga mahimong pure, nga dili kita maghuna-una og mga laway nga mga butang, apan naa sa ato ang kasing-kasing ug naay gubat sa ato ang kasing-kasing nga gusto gyud ta mulantaw sa ikaduha
ug ikatulo, ug ikaupat nga panlantaw ug paglingi. Na ay panahon when God calls us to serve the church or when God calls us to give to the church, ang atuang fleshly desire, ang atuang unod-nun nga gusto kay mingon, dili. Dapat mo invest ko sa ako ang kaugalingong ganahan o kaugalingon nga gusto. When God calls us to love our neighbors, higugmaon nato ang atuang isig katawo, bisan kinsa man kana siya. Naatay tendency ang atuang fleshly desire nga mamili o kadtong gusto lang nato higugmaon. Kadtong atuang silingan nga hilabihan kalibakira, dili na nato higugmaon, libakon pod nato hinuon kadto siya. And many times because of these sinful tendencies that we have, naatay mga unod-nun nga desire sa atong kasing-kasing, ang Dios usab gusto taniya usbon nga mapariho kita diha sa iyang anak nga si Ginoong Hesukristo, nga ibutang taniya sa usa-usab ka sitwasyon nga dili nato gusto. Ug samtang naa kita ana nga sitwasyon nga dili nato gusto, maupod hinuon kana nga panahon nga ginatudluan kita sa Dios, ginaistoryaan kita sa Dios, nga diin mausob ang atuang panghuna-una sa klase-klase nga mga sitwasyon ug mga karakter nga naa kita sa atuang kinabuhi. I believe nga ang sitwasyon nato karon nga kadaghanan sa atua dili kaadto sa atuang trabahoan ug nga priso sa tagsa-tagsa nato kapanimalay. I believe that God is still working and is continuing to work in us and through us. And that is up to us to realize kung unsa kana. Na I believe kining atuang istorya nga pagaistoryahan karon sa Mateo Kapitulo 15, makatabang samtang kita maghuna-una ug mag-reflect sa unsa man ang nagakahitabo sa atua karong panahona. If you remember, 2 Sundays ago, sa duha ka Domingo na nga miagi, nag-istorya si Pastor David ug si Pastor Joe. Kabahin sa istorya dito nga naay usa ka importante kaayo nga delegasyon sa mga religious leaders gikan sa Jerusalem niadto sa Galilee nga diin asa si Jesucristo ug didto ang ilaha lang yung tumong og tuyo kay diin istoryahan ug badlungon si Jesus sa iyang ginatudlo o ginabuhat. Usa kini ka VIP nga mga delegasyon coming from Jerusalem. And Jesus with all courage ug tanan niya nga kaisog iyahang giistoryahan gibadlong na hinuon kining mga tawhana nga niduol ug naulawan sila. In fact, nasubraan sila og kaulawan nga niduol ang disipulo ni Jesus kaniya og niingon, Jesus, subraan rapod ang imuhang pagpangasaba. Naulawan na noon kining mga tawhana, importante ra ba ni sila? You would realize that during the time nga ang mga disciples were actually girebuke si Jesus Christ sa iyang disciples. Can you imagine that? But you see also at that certain situation nga makita nimo nga naa pagyud di ay mga values ug mga karakter nga naa niining mga disipulo ni Jesus nga dili pagayud uyon sa usa ka karakter sa tawo nga naa sa gingharian sa Dios, lumulupyo sa gingharian sa Dios. And if you could remember, 4 Sundays ago, I was also there nag-preach kabahin sa feeding of the 5,000 nga si Jesus ang primary niya nga tumong og tuyo ni adto nga ministry was to teach the disciples on compassion. Kung unsa ka importante ang compassion because tungod diining compassion through a faith-based compassion nga gagikan sa pagtuo sa Dios
mahimo nga ang ebanghelyo ni Ginoong Jesus mukalat sa bisan asa man sa tibuok kalibutan. It is true faith-based compassion that every kingdom citizen must have. And Jesus was teaching His 12 disciples during that time, ihang ginatudluan, pinaagi sa pagpakaon sa 5,000 nga mga tao. Dili baya to lalim nga training ni Ginoong Jesus. But even through those situations, makita gihapon nimo nga naa gihapoy karakter ang kining mga katawhan or mga disipulo ni Jesus nga dili uyon sa karakter sa usa ka tawo nga lumulupyo sa gingharian sa Dios. And Jesus had to teach them. Si Jesus karon adunay ang atoang master teacher nga grabe ka pasensyoso, adunay paagi nga diin tudluan niya kining iyahang mga disipulo. And this is where our story begins. Magsugod ang atoang istorya dinhing dapita, and if you are naana ka sa Mateo kapitulo 15, 21, gisulti dinhi, unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Kining Tiro ug Sidon, usa kini ka importante kaayo nga lugar or sikat nga lugar nga na-mention sa Old Testament ug New Testament. Apan sikat ni sila sa ilahang pagkadautan. Ug daghag mga propesiya about sa Tiro ug sa Sidon, kay kini sila usa ka lugar nga gisikop sa ginatawag nga Phoenicia. Sa Phoenician people nga diin kining mga tawhana daghan kaayo og mga klase-klase nga Dios. Ang lugar pod niini kay duol sa dagat sa Mediterranean Sea ug naapod siya sa border sa Syria. Which is why ang mga katawhan dinhing dapita ginatawag sa taga-Israel nga mga Syro-Phoenician people. Syro-Phoenician people. So samtang si Jesus iyahang gidala iyahang disipulo dinhing dapita, naay usa ka babayi nga nakakita sa ilaha didto pa sila sa layo. Gahinay-hinay ug ukoy-ukoy kining bayhana para lang gyud makakita kung kinsa ning mga tawhana. Ug samtang iyahang nailhan nga si Jesus di ay kadto, kauban sa iyahang disipulo, midagan siya. Ug misyagit siya niining mga pulong. Akong basahon ang 22. Usa ka babayi nga taga Kanaan, usa ka hentil nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya ug nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David, kaluy iintawon ako, ang akong anak nga babayi giyawaan ug nagantos og pag-ayo. Makita nimo sa pulong aning bayhana ug imuhang tukion ug lantawon, aduna siya'y kaalam. Kaalam ilabi na sa daang tugon sa Biblia, the Old Testament, and he knew of the Son of David, the Messiah. Kaila siya. And this Son of David was actually, according to Isaiah, was a healing Messiah. Usa ka Mesiyas nga nagatambal ug nagaayo sa mga tao. Nakabalo siya niini ug iyahang gitawag si Jesus nga mao ang Messiah. Isn't that a declaration of faith? A declaration of faith. Nakita kini sa usa ka babayi ug iyaha kining gisulti ug gisyagit sa Dios. Ug makita usab nato dili lang ang iyahang deklarasyon sa pagtuo, makita usab nato ang iyahang desperation. Desperada kay ang iyahang anak nga babae giyawaan. Kung imuhang anak giyawaan, dili ba pud ka mataranta pariho aning bayhana? With faith and with desperation, sa pagtuo ug sa pagkadesperada, kining bayhana miadto kang Jesus ug misyagit, mauna ang pulong,
misyagit, nangayo og tabang ug nagpakiluoy. Ug mulantaw ta kang Ginoong Hesus, nabati siguro kini ni Ginoong Hesus ug base sa ato ang pagkaila kang Ginoong Hesus, iya gyudayong giayo ang kining bayhana ug okay na dayon ang tanan. Adunay milagro nga nahitabo. Apan dili kana ang nahitabo mga igsuon. Ug imong lantawon, matingala ka ug nganong ingon ani man ang gibuhat ni Hesus sa 23 niingon, apan wala mitubag si Hesus. Wala motubag si Hesus. Basin wala siya kadungog, pastor. Dili ko motuo kay nganuman ang iyang mga disipulo nakadungog man ug miduol kaniya nakadungog. Ngano man ni naunsa man si Jesus ni anhing panauna, nahimo man siya og kanang dili bitaw managad. Ug wala ta kabalo nganong dili man pud siya managad, isnab. Unsa ba nas binisaya ng snub? Kanang murag arting nga tawo o unsa pa na nga naay pagka superior ang iyang panlantaw sa iyang kaugalingon. Murag ingon ana man si Jesus, ambot og unsay inyong huna-una. In fact, ang iyang mga disipulo aduna nay ingon ana nga kasing-kasing. Miduol sila kang Ginoong Hesus ug diingon kang Hesus, ingon ani nga mga pulong, Jesus, papahawaan na siya. Kay siya nagsunod-sunod kanato. Saba kaayo. Adunay superior nga gibati ang iyang mga disipulo kay tungod sila mga Hudiyo man. Pinili sa Dios ug kining bayhana usa ka hentil hugaw nga babayi daghag ginasimba nga Dios makasasala. Papahawaan na siya kay grabe na siya kahugaw. Dili na siya ngayon muduol kanato. Makita nimo ang iyang mga disipulo nga sa kadtong mga false teachers o ginatawag nga mga blind guides kadtong gikan sa Jerusalem niadto kang Hesus ug nangasaba kang Hesus, ang ilahang gibati kay ayo ni sila binuangi Hesus, importante kayo ni sila nga mga tawo. But kining usa ka bayhana nga ga-profess og faith in the Lord Jesus Christ, nga gatuo kang Ginoong Hesus ug desperada tungod sa iyang sitwasyon, ilahang gilantaw nga adunay kaluod sa ilahang kasing-kasing ug sa ilang tiyan. Papahawaan na diya, Lord. Papahawaan. And just when you think nga mutuyok si Ginoong Hesus ug pangasab-an niya ang iyang mga disipulo ug ingnon niya nga paluyo mo kanako kamong mga demonyo. Wala man hinuon ni buhat ug ingon ana si Hesus. Niingon si Hesus, instead sa iyang disipulo, nilantaw siya sa babayi ug niingon siya ani nga pulong, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Gitawag ko para lamang sa Israel. Kasabot ka na, day. And this is another response ka, murag lisod kayo lantawon or lisod kayo tubagon kung masulti ba ka na ni Ginoong Hesus. Grabe gayud. Dili katuan unsa may nahitabo kang Ginoong Hesus niining dapita. Apan ang babayi tungod kay aduna siya'y pagka desperada ug ang iyang pagtuo kang Hesus dili gayud muundang, mipadayon siya ug miingon siya sa 25, apan midul ang babayi ug miluhod sa atubangan ni Hesus, Ginoo, tabangi intawon ako, miingon siya. Ug niingon si Jesus, in response pagyud niini, tabangi ako Ginoo, miluhod na gyud sa iyang atubang. Niingon si Jesus, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Isn't that amazing? From Jesus calling
the Israelites as karnero. Karon gitawag niya ang babayi kauban sa ihang tribo ug mga iro. Nitubag ang babayi kaniya, tinuod ka na, Ginoo, apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga nangahulog gikan sa ilang agalon, sa lamisa sa agalon. Nakita nimo nga ang babayi miuyon sa giingon ni Jesus. Grabe, in her faith in the Lord Jesus Christ, niuyon siya nga, o tinuod man nga karniro sila, kami mga iro. Pero mukaon gihapon mi sa pagkaon og mga mumo nga mahulog gikan sa lamisa sa among agalon. And right then and there, nitubag si Jesus, 28. Ug mitubag si Jesus kaniya, babayi, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto gyud dayong gutloa, naayo ang iyahang anak. Amazing story of the Lord Jesus Christ. Nahuman na kita og basa, apan wala pa nato natubag ang pangutana, nga nganong ingon ato man si Jesus? Nganong muraman siya og snub? Nganong muraman siya og superior sa pagsugod pa didto sa babayi? Nganong ingonana man si Jesus? Well, there are two things. Matud pa sa mga biblical nga mga scholar, two ways nga naga-interpret sila niini nga pagtulunan. Nganong ingon ato man si Jesus? Una, matud pa nila, ingon ato daw ang gibuhat ni Jesus or ang disposisyon ni Jesus aron matudloan niya ang babayi og perseverance. Nga mupadayon og paghangyo, nga bisan og dili siya dunggon sa Dios, bisan og no ang gi-answer sa Dios kaniya, padayon gihapon siya og paghangyo og didto ni gawas ang iyahang dakong pagtuo diha kang Ginoong Jesus. Ang ikaduha usab nga interpretasyon, matud pa sa mga scholar, kay dili di ay kadto primarily para sa babayi, kundili primarily maukad to ang sitwasyon nga diin tudluan ni Jesus ang iyahang mga disipulo kung unsa gayud ang dapat nga panlantaw nila, ilabi na sa mga tawo nga dili nila pariho og tribo. So it was a teaching lesson of Jesus Christ to His disciples nga ang grasya sa pagtuo, the gift of grace that the Lord bestows to people, dili man na siya nagapili og unsay color sa imuhang skin or unsay imuhang sinultian. And as a result, each believer, tananta nga magtutuo kang Ginoong Yesus, dapat kita makasabot nga dili mamili ang Dios sa paghatag sa gasa sa pagtuo, and that our compassion must be the same to people kung unsa man, regardless kung unsa man ang ilahang color sa ilahang panit, ang ilahang tribo ug ang ilahang sinultian. But my friends, I hope that you would see the heart of Jesus Christ for the nations. Nga si Jesus, ang gasa niya sa pagtuo, wala lang man niya gihatag sa mga Bisaya, kanimo ug kanako. Gahatag usab si Jesus ug gasa sa pagtuo sa atoang sa mga katribuhan nga naa diha sa atoang palibot, and we are not to discriminate them. Kabalo ba mo nga sa throughout church history, sa panahon nga naay dakong krisis ug naay dakong pandemic nagakahitabo sa kalibutan niadtong panahona, it is also the time nga ang mga Christians would thrive. Mudaghan ang mga Kristohanon sa ingon ana nga panahon, kay nganuman it is during those times that the Christians would go
when the world would shun people nga adunay mga sakit ug adunay mga ingon-ana nga sitwasyon, it's the Christians who would go out, who would pray for them. Ang mga Kristohanon moadto kanila ug motabang kanila, moampo kanila ug mubuhat sa tanan out of compassion for them. Kay gitawag man kita isip mga katawhan sa gingharian nga muhatag og compassion, magpakita og compassion tungod sa ato ang pagsalig kang Ginoong Hesus. Do we do that today? Or naa kanato ang adunay pagpili nga dinhi lang ko kay tungod pariho man mi, ingon ani man mi, magkasinabot man mi. And wala na kita gaampo sa mga tao nga dili nato pariho og tribo. Wala na kita nagatabang ug nagahatag sa mga missionaries nga nagaadto niining mga tawhana. The Lord calls us to love and to be compassionate to people regardless of their color or their odor. But not only that, Jesus also was teaching the woman during this time. I believe that Jesus, being the master teacher, can hit two birds with one stone sa iyang pagtudlo sa babae, kabahin sa persevering faith. Pagsugod, wala niya tagda ang babae. Murapod na, og sa aymuha, og ako ang pagampo. Nga usahay gaampo ta sa Ginoo nga tabangi ko, Lord. Pero murag wala may tubag, hilom man ang Ginoo. Nangayog tabang ang babae. Kunya, ningon si Jesus, wala, dili. Kay dili ko para sa imuha, didto ko para sa Jerusalem. Usahay kita pod gaampo sa Dios ug ang tubag sa Dios, dili. Pero Lord, para man ni sa imuha, dili. The Lord calls us to persevere, nagapadayon bagyapon ang atoang pagampo ug pagsalig kaniya bisan sa panahon nga dili kita tubagon sa Dios. Sa panahon karon, God calls us to persevere in faith. Sa panahon nga dili kita kasabot, wala kita nakasabot sa atoang sitwasyon, God calls us to persevere in faith. Kabalo mo, si Habakkuk also experienced this kind of situation. During the time sa panahon ni Habakkuk, sa libro sa Habakkuk, Kapitulo 1, daghan kaayo nga mga injustices nga nagakahitabo ug nangakita kana ni Habakkuk during that time. Injustices after injustices, which is why ang pinakauna nga bersikulo ni Habakkuk, ni hangad siya sa Dios ug nisulti siya sa Dios, Ginoo, kano sa pamani, kano sa paman ko mahuman og ampo, nga magsige man kog ampo, dili man ko nimo tubagon. Daghan kayo nga pangitabo, luoy kayo ang imong katawhan, pero asa man ka. Habakkuk had that prayer. You know what? God answered him. Kabalo mo sa itubag sa Ginoo. Verse 5, ingon ang Ginoo, tubagon ti ka, Habakkuk. Tubagon ti ka sa imuhang pangutana. Pero pagkahibalo nimo sa ako ang tubag, mas musamot ka og kalibog. Have you ever had that kind of prayer? Nga ang tubag sa Ginoo sa imuha, ni samot manuon ko og kalibog? Unsa man ni Lord? Habakkuk experienced that. Ug niingon si ang Dios kang Habakkuk, ingon ani akong tubag, Habakkuk. Ga preparar ako og mga katawhan, akong gitawag og mga Babylonian. Kini nga mga Babylonian musuroy sa tibuok kalibutan ug iyahang pangsilhigon kining mga lugara ug mupuyo sila sa mga lugar nga dili ilaha. What? Kung ako si Habakkuk niadtong panahona ang ako ang tubag, siguro, what? Unsa Lord? Nangayo kog tabang nimo, murag imuha man hinuong dungagan ang amuang kalbaryo. Moabot ang Babylonian, unya kastiguhon kami og samot.
Tinuod gyud Lord, galibog na gyud kog samot niini. Sometimes God answers us with that kind of a prayer. Will you still trust and have faith in God sa panahon nga di ka kasabot? Would you still have faith nga in the future, the greater glory will belongs to the Lord because of the situation nga naa ko karon nga bisag di ko kasabot? Kabalo mo unsay resulta sa Babylonian nga niatake sa Jewish people during that time? Gikan sa Jerusalem, gikuha ang mga katawhan sa Israel, sa Judah, ug gidala didto sa lugar sa Babylon. Ug didto sila sa daghan kaayong mga panahon gapuyo. While naa sila sa Jerusalem, usa sila ka mga katawhan nga gahi ug ulo ug gasigig simba ug mga Dios-Dios. Nagasimba kay Baal ug daghan silang mga lugar nga gitawag og high places to worship gods and goddesses. But during the time nga naabot na sila sa Babylon, it was that time nga sila nahiusa ug nituo kang Yahweh. Ug didtong panahona ang Judaism, ang ilahang relihiyon, nahimong tinuod gayud nga monotheistic. Usa lang ang Dios. You see, the greater glory belongs to the Lord. Bisan og dili kita makasabot sa atuang sitwasyon. Kabalo mo nga dili lang pud Babylon ang nagkastigo sa Israel. There was also the Greek people. And during that time, the Jewish people dili sila kasabot. They don't understand. But the Jewish people and the good thing that came out during that time was that the Greek people gave them a lingua franca. One language. Nga diin ang mga Hudiyo makabasa na sa mga panghuna-huna didto sa katawhan sa Greece, didto sa katawhan sa Africa, ug didto sa katawhan sa known world. They are able to understand tungod kang Alexander the Great na ay lingua franca. But it's not only the Greek. There was also the Romans nga gakastigo sa mga katawhan sa Israel, and they would feel nga kadtong panahon na di sila kasabot, asa man ka o Dios. But there, because of God's grace, ang kaluoy sa Dios, kabalumuon say resulta sa pag-atake sa Roma sa ilaha. Nigawas ang road systems, kanang ginatawag nila nga all roads lead to Rome. The road systems were established. Unya, there was peace, Pax Romana, peace caused by the Roman Empire all over the known world during that time. And you know what Paul said about this? Ningon si Paul sa Galatia nga in the fullness of time, sa pagkapuno sa panahon, niabot si Ginoong Jesus. Christ came. Giplastar sa Dios ang tanan nga dapat niyang iplastar so that in the fullness of time, Christ would come. Giplastar sa Dios bisan ang mga sitwasyon nga dili masabtan ni Habakuk o sa tanan nga mga Hudeyo. Ang pagkastigo sa Babylonia, ang pagkastigo sa Griego, ang pagkastigo sa taga-Roma. But in the fullness of time, naplastar ang tanan, Christ came. And the forgiveness of sin was available. Salvation was available during that time. During the darkest of times nga dili takasabot, God is preparing something and He was bringing it to us. The hope of the world, the light of the world that is in Jesus Christ. Will you trust God during these times nga dili ka kasabot? Many things will continue to get worse. Magkagrabe ang mga panahon
gikan karon matud pa sa Biblia. But yet the Lord calls us to continue to abide in Jesus in faith. Will you do that? Sa panahon nga di ka kasabot, naunsa na ning atong ekonomiya, galibog ka kung asa ka mokuha sa imong pang-adlaw nga panginahanglan. Galibog ka kay naa siguro kay pamilya nga gapakita na og senyales sa COVID-19 virus. Or basing gahuna-una ka nga mas mugrabe pagyud ni ang COVID virus. Will you trust God? Will you not fear and continue to live out your life as a disciple of the Lord Jesus Christ nga naay kaluoy, nga naay compassion towards people? I hope you do that. I hope that we will be a church nga gabutang sa ato ang pagtuo diha lamang kang Ginoong Hesus. Because we know that in the end of it all, we have a hope that could never be shaken. Naa kitay pag-asa or paglaom nga dili gayud mapakyas diha lamang kang Ginoong Hesus. Atong iduko atong ulo ug mag-ampo kita. Salamat kaayo o Dios sa pulong nga amo ang katunan ug natagamtaman karong adlaw. Salamat o Dios nga bisan sa sugo sa amo ang gobyerno nga dili mo gawas sa amo ang panimalay, aduna gyapon kami oportunidad nga makapaminaw sa imuhang pulong ug maghiusa diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Ginoong Dios, sa panahon nga adunay crisis karon, nagaampo ko nga mubisita ka sa tagsa-tagsa namo ka panimalay. Lord, tudloi kami, badlunga kami, ug himua kami o Dios nga mausob sa amo ang tagsa-tagsa ka panlantaw ug tagsa-tagsa ka gawi ug karakter nga diin kami mirror sa karakter ni Ginoong Hesus. Tabangi kami o Dios nga dili kami mamili og mga tawo nga diin asa namo ipakita ang amo ang kaluoy ug ang compassion ni Ginoong Hesus. Kundili hinuon ipadayon kini namo og pakita sa kinsa man o Dios nga dad-on nimo sa among atubangan. Tabangi kami o Dios nga sa panahon sa crisis ug pandemic kami maghiusa isip mga anak ug tumutuo ni Ginoong Hesus nga mupadayon sa pag-alagad kaniya diha sa kamatuuran ug diha sa espiritu nga diin karong panahona o Dios mas mudaghan pagyud ang mga disipulo nimo sa tibuok kalibutan. Salamat o Dios, bisan sa kalibog nga naa kami karon, kami gatuo kanimo kay ikaw man ang amo ang kahayag, ikaw man ang amo ang paglaom ug dili gayud ikaw mapakyas. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Let us continue to worship the Lord. Let us give our everything, a heart that is totally surrendered to our Heavenly Father. Lord, hear our cry. Come heal our land. Breathe life into these dry and thirsty souls. Lord, hear our prayer. Forgive our sins. And as we call on your name, would you make this a place for your glory to
generation. We are your people. We're crying out in desperation. Lord, hear our song. Your children worship, and as we sing out your praise, would you make this a place for your glory to dwell? Open the blind eyes, unlock the deaf ears, come to your people as we draw near. Hear us from heaven, touch our generation. We are your people, we're crying out in desperation. Now hear us from heaven, hear us from heaven, hear us from heaven. Hear us from heaven, hear us from heaven, hear us from heaven. Hear us from heaven, hear us from heaven, hear us from heaven. Hear our cry, hear us from heaven, hear us from heaven, hear us from heaven. Now open our eyes, oh God, and open the blind eyes, unlock the deaf ears. We come to your people as we draw near. Hear us from heaven, touch our generation. We are your people, we're crying out in desperation. Open the blind eyes, unlock the deaf ears. Come to your people as we draw near. Hear us from heaven, touch our generation. We are your people, we're crying out in desperation. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Tapos na ang atong pinasahi nga pagsimba sa GCAF. Samtang nahitabo kini tungod sa lahi nga kahimtang nga atong giatuban karon. Nagapasalamat gihapon kita sa Dios nga gitugutan kita nga makasimba taliwala nga wala kita magatigom sa usa ka lugar lamang apan aniya kita uban sa atong mga pamilya, grupo o pundok sa lain-lain nga lokasyon. Mga igsuon, gihangyo ko kamo nga motindog o muduyog kanako sa atong panapos nga pag-ampo. Mag-ampo kita. Minahal ug mahigugmaon nga amahan nga anaa sa langit. Gusto namong pasalamatan ka ug dayigon ka tungod sa katingad-an nga gugma nga imong gipakita kanamo gikan sa among pagsugod sa panagtigom hangtod karon. Salamat sa imong kaluoy ug pag-atiman nga gihatag mo kanamo karon. Nagapasalamat usab kami sa mga pulong nga among nadungog. Hinaot nga kini magapalambok kanamo ug tuguti kami nga matuman gyud ang imong kabubuton alang sa among mga kinabuhi. Panalangini ang matag usa kanamo o Dios. Hinaot unta nga hatagan nimo kami sa imong kaluoy ug proteksyon nga among kinahanglan karong panahona. Ug salamat Ginoo sa pagpamati o pagtubag sa among mga pag-ampo.
Gipaabot usab namo ang panagtigom sa sunod nga Domingo samtang magpadayon kami pag kinabuhi diha kanimo. O Ginoo, ikaw ra ang among bahin ug ang among kabilin. Ug karon ang gugma sa Dios nga Amahan, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang pakig-uban sa balaang Espiritu magauban natong tanan hangtod sa kahangturan ug ang tanan miingon amen ug amen. Ug karon sa atong pagtapos, ang yun ako ang tanan nga ihatag ang ilang matamis nga pahiyom sa matag usa. Mayong adlaw kaninyong tanan. On behalf of the elders, akong basahon ang pag-awhag ngadto sa matag pamilya, sa paggahin, pagsuta sa pulong sa Ginoo o pag-ampo. Mga hinigugma kong kaigsuunan sa Golden City Alliance Fellowship og isig kakristohanon sa atong syudad og sa laing nasod. Ang atong kahimtang karon murag nagapakita og kalibog, kaguol og kaluya. Dili ako kahibalo unsa kalalom ang inyong kahadlo karon, kabalaka sa ugma ug mga kalisod nga inyong gibati karon. Basin naabot na kamo sa puntong nga diin na paralisado o dili na kamo makalihok tungod sa inyong kahimtang. O kaha, naabot na sa punto nga kaundangon na mo kay murag wala na ipaglaom. Apan bisan sa kining mga panghitabo karon, gusto mo nako dasigon og pasabton nga dili kita sa klase sa katawhan nga walay paglaom. Aduna kita'y paglaom. Kay ang Dios man ang atong paglaom. Ang iyang pulong maoy atong gibarugan. Akong isulti kaninyo karon ang gisulti ni Apostol Pablo sa libro sa Roma 15:13. Hinaot ang Dios sa paglaom magapuno kaninyo sa tumang kalipay ug kalinaw tungod sa inyong pagtuom. Aron nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magmadagayaon kamo sa paglaom. Sa panahon sa kaguol o kakulangon, wala kita naginusara o giabandona. Ang Salmo 46:1 nagaingon kanato, ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kaligon, madali nga katabang sa atong kalisdanan. Nag-awhag ako nga motuo kamo sa promesa usaad sa Dios ug magpadayon og kinabuhi nga nahiuyo ni anang kamatuoran. Nag-awhag ako sa matag usa, ilabi na ang matag amahan nga inyong dumalahon ang inyong pamilya nga buhaton ang gibuhat ni Haring David kadtong sa panahon nga siya naluya. Nagkanayon siya, himua nga pagalig-unon nimo imong kaugalingon diha sa tinuod ug buhing Dios sa atong Dios. Sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay karon adunay community quarantine. Itugyan inyong kaugalingon sa pagtuon, pagpamalandong ug pag-aplikar sa pulong sa Dios. Itugyan ang inyong kaugalingon diha sa pagampo. Nagingon ang pulong sa Dios nga aduna kitay kasiguruhan kung kita magampo tungod kay siya nakadungog og magalihok gayod. Ang pagpangamuyo sa taong matarong dakog kahimuan inig ampo niya. Gipakamatarong kita ni Hesukristo.